Maayong adlaw. For today's video, ubani ko ninyo mga mare and pari. Char! Sa atong mini vlog. Atong video di ay karon mao ni among daily routine diri sa balay. Kamera ni Gab Permi mabilin sa balay maong kung asa ko tuwa sad siya. Tanawa nagpa-cute na siya sa kamera. Pagkahuman ako pamilo sa among higdaanan, nanilhig og nangiskrab na pud ko sa among gamay nga sala. Shout out day ko sa 46 likes and reaction sa akong gipost nga video. Og shout out pud ko sa nag-comment kang Rafi Vlog, Weekly Langan, Nick Rumbalso, Anka Anel Nohares, Arcely Gordo, Hanilin Linaag Paduga, Rolly Natcher, Carmela Paduga, Lalab Halaran Hunayon, Chinisa Gaudicos, Eric Hanau, GC Baldago, Ayuhan, Gracia o Disgracia, Rian Rose Salisi, Dindo Cartagena, Dani de Lima, Sir Teresa Gukong, Chiki Abis, Shanyura Micaelis Fernandez Paktain. Shout out, thank you sa inyong mga suporta. Itong video mga mare, nagundang na lang kog pagpanglimpyo sa among sala. Kay gamanyahan naman si Gab, ako na lang siyang gikaliguan kay gakatulgo naman siya ug ako siyang ipakatulog. Kay nakatulog naman siya, niadto ko sa kusina. Pasintabi di ay mga mare sa bustot sa among banggera. Ug nagsukan na di ko sa akong pamahaw. Mga unta mga mare, kapi og sinugbang bulad ang akong sudan. Ug kamulo ko gakaon, nakaabot na si Bless gikan sa eskwelahan ug giuhaw kaayo siya. Ug nakamata na pud si Gab, kadyot ra kay siya nagkatulog ug ako na lang silang gipatanaw sa TV. Ug maora na atong video mga mare. That's all. Thank you. God bless.